Hi guys, nanguli na mi guys, ikan lati maya daw daghan kay migdala oh. Mahatag na ako unlan guys. Daghan kong punda dito nga gihatag ni Ate Giselo. So, nadugaan akong unlan. Maraming salamat sa inyong tanan-tanan support ta guys. So, nang hunong midani kay ipahuway. Tapos Ate Mercy, mukatkat daw marang tanawon tagid karon ko makakatkat tagid siya, makakuha tagid siya. Wa may laki nga mukatkat kay puro man mi kuan nga nangan hibihi. Ay naghagdanan. Hagdanan guys. Kabuto na niya karon. Balay ni sa iyang mama niging vlog. Mama niging vlog. Tanang tagid og makakuha pa. Tanahon taraw kung makakuha ba si Superman. Wa aning kalo? Pati hilaw pa kana kabanghan. Tuloy lang sungkit ay higit. Tuloy lang sungkit. Waira ba natiyo? Asa? Dili pangurinti na? Adi man oy. Dahil mo ka na sa padalan ng mga tao. Pangurinti na siya kung nag-ground pero pangurinti naman man nagpatanggalon man yung isa ka katanan ang panghawid. Kinsa ganito sa una nahulog sa lubi? Siya. Basta to kung cellphone ka, video ka. Siya dito nahulog sa una sa lubi guys, gagmay pa mi. Asa to ni Nineng. Magsaka. Oo. Niloy god. Dalaga pa na. Kakat sa lubi. Marang lagi kakat niya. Siya guys, kay iya dito nakuha untong mga hinog. Aon tag guys, ano nakuha ang tatlo. Kat si Superman. Kaming mga bao o. Tuwat lang tagaw. Tuwat lang ingay na. Bisong kit bi. Alam din mo smell. Na. Asan ka mira dong? Ba na natin. O kuya niya. Kuha ni mo? Tanggalan. Asa kamera ani? Ka. Isa. Kuha man kay talaw dani ma. Dagan-dagan tadi. Bira. Imo maghugot pagayo ah. Ni ara day dani sa lubi ni Ro, ni ara day ay o. Mga dool ra dani sa lubi mir. Pagkadato na ko mo sa lubi. Saan na mo pagtamog nga nasigya man mig video? Hulog na lang na, di pa masada malata. Sa mang video pic. Kana. Oh, di pa ni malata. Un. Merci guys. Katkat marang. Kakuha na siyang isa. Siya man kamang Hilaw. Siya makatkat. Katkat ito guys. Buwang di siya kayo ba? Ha? Buwang kayo. Hapit na mahinog. O pinay di merci. Kuhan ko naman. Kasi kung ang tanda ko dani. Wa man nakita di ay maadiri. Sarap sa kabuk. Kapo. Daghan bunga kaso naa sa tumoy. Manang nakaparat na ni. Ang ngayon lang ni siya sibot. Na pag hinay gid ni te. Siboton. Kat-kat nasa Superman guys. Katkat ng unggoy. Ang mga bao ko, magkuwat ra mga bao ko, there's silong na mahulog. Basta unggoy guys, mo yung katkat mo. Katsa ko no. Ay!
Hinag! So. Di bunalan man di mo. Lagi basta kay hinog. Hinog na kaayo guys. Yeah. Lupa ng espiritu sa manok. Dako ra mga kay manuka ka na. Tamokit ko kay hinog. Tamokit eh. Aman, aman! Patay! Tamukit na! Naubag kasaya. Daw iro. Nagdaga noon! Bugawang iro nga. Ang iro may kau. Kasayang! Is kayo. Alam mo na. Palaban na palaban. Naay ko anong reinforce Gio. Dagang kay hinog Gio. Pabis kayo man. Kaloy, namudyot. Namudyo sa kita. Lan, bidua ka ra ba? Nasi EG guys. Mo'y magkat-kat. Silingan na ni Ate Mayamia dito. Ato ni butang atong bag kay kita'y magtamok. Kanaog kay ikaw taga-tamok. Daon na mo pag Si Mercy, guys. Tamok di, tamukan na mo di. Kat-kat sa marang. Kiligid na siya kat-kat. Tabangan na lang ni sa silingan oh. Tata na lang ni ko. Ang kuha na. Patay! Lasa no ka? Ano mer, dawati ra mer. Ano mga hinog ni Gio? Hinuga po na ang hapit na hulugi, manukol na biyak. Siglang na kayo inyo kaya panatagak ni. Ay, naay ko ano, basket. Sige ma, tamuki! Moke. Ayan, makita mo kay gawin. Bakit ako gawin? Wah, kaya po nahimo. Bagsak. Bayan kaya po. Kuha ang nimasi nga inog do. Kabuk na nga. Bagsak sa yuta. Baan na po. Kiraog. Ay! Agoy! Naglatos na. Kusik-kusik ramanggid mo sa marang. Isa dito na yung kwalo. Isa. Tara. Kani Ate Mercy may tamuki diya. Sulod na balde, kana pa ni guro ka na, di siya pukuhan siya. Oo. Ay, kaninog. Manok oh. Busog sa marang. Patay mo duwag ka no. Tay nabudagdag ang marang. Siya mo. Nagkaon. Lamo. Shamu. Siyamo. Siyamo mo. Muna lami padaganon kay daggo ang manok. Ay, nahap na na. Nahap. Karaan na din na. Nalangan yung si EG nga palit sa kok. Arpit, kaliwata, magana na. Wag na na dabir. Guys. Asa mo ko ko ng side. Di pa rin mo kanaop. Dala lang. Ito sa inyo, G, dagan kay Maranda. Laiji dagan marang. Bisa ka po na ninuwit. Kragon si G. Ari isa. Yan nasa dagko. Na, ang saan na ginapaganawag ng Ate Mercy karon. Ito sa taas lang si wala diha. Ano? Aman. Palit na siya kok daw. Sugo na siya pag-cook. Di na mo ka-outro.
Lahimi guys. Tayo to sa. Klaro ba? Ha? Ako mo, ang kumpya ka nila Pagbakli wala hindi exercise. Pagbakli kay sayo paman alas 5 naman oh. Alas 4 pa nag-chat. Nag-chat ka mo kung pagmata. Dali, sila na kumanta kay. Kadjot May wala di pang kanta. sa gilaknit man. Ikaw na mo, maura to ha. Dili mao dali di ko na nuwasan niyo gikilaw din nilang kanta di ay. Zero. Gikilaw din nilang kanta di ay. Tabangan na nilo. Ala na mo. Asa na niyo? Ang nawala dat. Joy, na kape mo kuha na Joy. Dili na gusto na ako. Piluan ba yato ah? Ako lagi o sa kun ka. Gabi aron nakakuha ka ba. Dili mo untay tong kabukab. Di ba nag ang giman niya ni tahan mo sa inyo gipakanta. Mga pita ninyo guys. Naala ang puyo ay bila tayo wa man pakita. Muna. Ang punta to ninyo lagi ni pati ninyo una. Asag nila kami lang ni Manang ang kanta sa sister. Pila na lang to ninyo. Manapos tayo. Panganta. Pita guys. Klaro kini si Manang nga namukaw. Unsa? Ay, balagyan ko sa mga nga alas 4 taong ma. Nga nag-chat mo sa mo. Unsa na ron? Alas 5 na, wa pa naabot. Nga ko nagulata mi. Hapit to guys. Nga di mo mangabot. Nagtaka ang pagkauna sa nilungag. Wa po reply ah. Ningon ba ko nga opay ngo na miti. Karos ko nakita ang reply. Alas 5 na. Insakto lagi ko. To, ko nga unya na alas 5 kay Kuan na to ya alas ba kay 5. Nagkanta ka kasi. Nakaabot ko unta sa Tasa. Naman. Para 5 na si Lula nagkantahan na. mga pre na sense. Siya na yung magkanta. Siya daw na nagkanta di ay. Sir Paul. Wala. Para 5 na lang. Amo Sa'yo to na ya yung mata bibatan Lula. ako dito. Ano man? Kagoy di ay. Pati na ito ka. Napay kape. Sister ko. Si ma ya, wala man sad ko kay nalimot-limot man ko dana nga mga kanta. Hi guys, good morning. Pauli na ta guys. Ikan ko la mother nagmanyanita mi yan lahim eh. Kaya bidaw nilag di nami mag-abot. Nga kay si Lilin may nagdala sa pandesal. Nagpalit pa niya ako. Wala ko nagpahatod ni Alan. Nagbaklay-baklay rami ni Mimi paingon dito. Kay kuha naman alas 4:30 naman. Kaya na lang may ihatod kay nagbaklay-baklay na lang mi. Auli na pod ko guys kay pang ano patatos balay pang ipos-ipos panahod sa tubig. Hindi na ako nila paulion kung agbalik ako. Kaya basin niya kung may mayom-ayom ni mother atong lutoon kung sa iyang mayom-ayom guys. Anang mauli lang sa ta. Naglungag naman sa to si Alan pagikan ako. Takaan ko siya nilungag. Okay. Basig kuan magtuhan ta. Para size pa man guys. Siya na dito nagluto sa iyang sudan sa pamahaw. Bugno pa kayo ang kuan kay sayo pa man tayo. Distansya pa ni guys ang amuha sila ni mother. Pero mabaklera. Maning mga palkata nga panghakot. Giagi dito sa mga silong. Lagi butang. Si Mimi wala na nako giban pag balik diri kay
Dadan to siya sa nina dito. Eskwela man. Dito to sila mother. Kaya mag-eskwela po to siya. Si Koreana na nawag ni Lili. Kuan. Lakilak kay wa ko no siya gipukaw. Si Mimi guys, pagpukaw na ko danan niya. Dali kay na siya. Basta kumi manyanita tami. Pero eskwela gani dugay kay mata. Dahil na pagpukaw na ako kay Sara. Kumi manyanita tami. Ni Lola. Uban din siya dayon. Bako din siya. Na yung mga tatay nga baklay-baklay ra mo. Kay kuan hayag na. Nabuslo kami tubig ba niyo? Pag-agas. Guys, ako lang mag-earn ng baba. Mabalaba ko guys. Mukla si Dede guys, ka nag-ulan. Hinay pa man. Naligsik na po. Bughat na sa ng timpo. Yan ang nilabahan gahapon. Siya sing Lola. Daw iya. Ang mahabol uga na. Uga na mga kunin. Di man ni magkusog. Sobra na lang.